everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Kinala magkagawas ko din eh. Kinala makita na ako si Papa Laysito eh. May katuwa pa silang tanan sa gawas. Mubalik ko sa kong giyagyan sa luyo. Walang tayo makakita na kung mukat ka sa ilang panil. Si Venus, nagita ni Rexon. Kinala magkagawas ko din eh. Kinalon, dilawat na sila matpatinin sa luyo. Kinalamukat ko si Papa. Nanuningita man si Venus na Rexon. Ninit ko sa ibabas parel. Layla, ayun na daw kasangit sa gipot ko ang kabilya. Ayun na kasangit. Layla? Rexon, hoy, nanimisunod mga na ako din sa luyo. Muban ko din mo. Ayaw, kung mabiya kanila ni Venus, atuagi sa gate. Pero kung dili ka mga biya, mabalik ko. Nalagoy ko sa ayon. Babay lang oras makakaroon. Bye, Rexon. Venus, iabot ka siya. May gani-gani kalabang na kuspanil. Ura naman nung ko ni si Romeo, uy. Nanamisitang Juliet. Ang kuy, uy. Bubiyan ako din eh. Love, nagwansa man ka din is luyo. Ha? Kuan? Nagpahangin. Sure ka nga, nagpahangin lang ka din eh? Oo. Nga nung magsige magkaghangad anang paril. Ha? Wa. Ganahan ko din eh. Abi binakog asa nakapaingon, uy. Dali na. Ha? Nga nung muna naman sa kagwa siya mo kaugalingkon, Rexon. Okay naman ko. Sure ka? Sure ka nga, wa kay laing toyo din sa luyo sabay? Wa. Naunsa naman akong kinabuhi, uy. Abi na ako, hindi ko madaang problema. Pero, grabe mo na akong gibati, Ron. Masam sa ninahitabo ni Papa Laysito. Nga namatay man sa siya. Ay, naku. Ma'am, ayaw palabi sa paghilak, ha? Ingon sa dili ko makatuo. Ganaan na sa sud sa lungon si Luisito ni Koy. Ako sa bitaw, ma'am. Nag-uol, huwag nahadlok. O ganong nahadlok ka man. Ambot, nauyog man naman og maayo ang atong kinabuhi, ma'am. Nauyog. Pero, ma'am, Nga no ni Koy. maluoy taon ka na ako, ma'am. Please, promise me. Ha? Promise sa unsa di Koy. Nga bisag unsay mahitabo, dili gyud ko nimo ibuwag sa imong kiliran, ma'am. Bahala na mabali ang kalibutan. Mag-ubang kita, walang iwanan. Di Koy. Isaad ko kada kanimo. Pero ganong kanahan ka mo sa makig-ubad ako. Kanahibaw ka naman sa akong kipati nimo. Kayo sa madikipati mo na ako, di Koy. Ma'am, Klaro ha. diining higayuda. Iklaro ko na. Klaro ha. Kinahanglan kong gibati, ma'am. Dugay na ni.
Mao nga nahibaw naman tingali ka ni ining nga ikaw ra gyud ma'am ang ania sa Laila? Ikaw na ray. Buhi ka. Oh, Sir Dex, buhi ko. O, lakaw, Sir Dex. Bayri yun na itong taxi kang gisakyan, B. Kaya wag ko kwarta. Nag-t-shirt ang mga ni ko. Usyan. Hay mga taxi. Taxi ko, sir. Laila. Laila, usabay nahitabo mo. Tita, unay tabo na ako. Napriso ko dito sa Lavinus, oy. Unsa? Pero, may nalagawa siya may baw na priso ko sa kwartong nimutangan ni Rexon. Unsa? Oo, siya. Kumusta naman si Rexon? Tuwa pa siya dito. Naglibog pa sa mga panghitabo. Pero ganahan siyang muani. Pero di man ako siya mada. Tita, mauna ba na si Papa Luisito? Oh, Laila. Nasya sud sa lugod. Ba! Ba, Luisito! Ba! Pa, nakita niya na ako sa Rexon pa. Pero wala na siya makailan ako. Wala siya may numdum na itong tanan. Pa, sa may ako buhato na loy. Ngayon na patay-patay man sa kadiha. Nga pa na ako makuha sa Rexon. Rexon, nga nag-iris man ka? Mulakaw ko. Unsa? Mulakaw ka? Oh, muagi ko sa gate. O gasam sa ka mulakaw, ha, Rexon? Aambot. Dili ka mahimong mulakaw. Kung dili ko mahibaw kung asa ka gustong mo adto. Bisan asa. Unsay bisan asa? Bisan asa ko mo adto. Dili mo na mahimo nga bisan asa ka mo adto. Kinahanglang mahibaw ko. Unsa magi-imong plano? Muuli. Unsa? Muuli ka? Pero mao man ang imong bay. Muuli ko sa sabay. Rexon, pamati ragod nako. Wa ka nay laing Pinoy-anan. Kini lang. Nagtipo na ta sa dihang nadisgrasya ka. Unsa? Mao na. Nagtipo na ta sa dihang nadisgrasya ta. Busa, anhi ka sabay. Pero unsa? ambot. Oh, naglibog ko. Rexon, Kinahanglang magsabot na ta sa inyong kasal ni Venus sa huwes. Kasal? Orbida, kung nalimot ka na ako, pahinumduman ta ka pag-usap. Nga ako ang amahan ni Venus. Ug may dautan yung mahitabo nimo kung dili ka magpakasal sa akong anak. Ha? Ayan ang paghilat, Laila. Mana ti mahimo. Patay na gina si Sir Luisito. Salamat na lang ta, ngawa kamasakpi ni Venus. Gitabangan mo ko ni Rexon, Sir Dex. Unsa? Ibisa nalimot na siya na ako. Nga ako si Laila. Pero, kinabangan pa mangyapon ko niya. Iya kong ipatago sa kwarto iya'y katulkan. Uy, mo ba? Sa to pa nagtipon mo ko sa kakwarto nga kamo? Ug way kalibutan si Venus? O lagi, Sir Dex. Mura na noong gumawa si Romeo. Unya si Rexon mas Juliet. Oh. Mo nag-ingon nga Romeo and Juliet sa bag-ong panahon? Lagi, sir. Pero, muna baliman. Makagul ginidita mo pa pala si Toy. Mao na lang kitingali ni katapusan ako pagpuyo din ni Sir Dex. Unsa? Oh, nga ano ko taong nakasulti ka man yan? Nga katapusan na nimong pagpuyo din eh. Angang, biangang. O naman si Papa Luisito nga may magbuhat sa kubuhaton. Ay, wa pa ta magkasiguro. Uy, Ha?
Siguro naman ko patay ta siya. Nahibaw man yun ko. Nga ako'y labot nila, Sir Dex. Ako day, nahibaw may tao ko. Og, doon day, kining, doon na ko ikumpisal ni mo. Unsa man na, Sir Dex? Nahibaw na gyud di ay si Sir Luisito nga dili kaniya anak day. Ha? Wa gyud mo'y koneksyon. Bisan usa ka tuo na lang sa dugo ni Sir Luisito day. Kay hilo man day kaniyang gipa-DNA test. Unsa? Mao na iyang sekreto nga gisulti nako. Pero dili niya ipasaba. Pero karon ako na lang isulti nimo, kung patay naman siya. Di naman siya kasudya nako. Kung mo na, Sir Dex. Mangandam na lang dahil kung daan ini. Sa unsa? Sa pagpahulan sa kong gigikanan. Unsa? Uy, ayaw nang sabdi. Dali. Kay basin o gibinlan day kaniyang usa ka haligi ning ilang bahay. Ikaw ba, Sir Dex ba? Nag-ulta diri. Saan ko man ako sa kaligi. Pero okay naman kung di ko niya binlan. Basta kayo nakasilbi sa kuniyog. Sir Dex, saan na mula to si Rexo dito sila Venus. Hala, no? Pagkamao ini tabo sa inyong baday. Mura man o di nag-ichibuya ang Venus, Sir Rexon. Aw samutag yung tong dili buhian. Di ito niya buhian kay na-amnesia ko to. Mao na niya. Bimbo? Bimbo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!